Kanto? Namilo. Tama. Lagamo. Labi day. Kau na yun. Hindi. Ba't pa sinag-usap day? Mahulog na lang mo ron. Kana! Bas-basi kayo. Dapat na. Hi guys, good morning. Mainit na ninyo. Nada ko'y suman niya, hinatag di man ang hilin. Kani sumang bulanghoy. At ang tilawan, nagsumang bulanghoy ni man ang hilin. Kasi nag-crib diha og sumang bulanghoy. Mukhang ka na ni Day. Kay. Love you. Arang humuta si Ronay. Arang humuta. Buat? Gara guys, yan. Suman-manang. Ang hiwaon ka di ko kaingkit na niwa di sa bukayo. Sabi ko na bukayo, simple naman di ay sumana. Nagdali siguro sa nang healing kayo. May bukayo, clean ra na ah. Nay oh. Amo siyang giwa-hiwag kagmay kay di ko kaingkit. Ay, lisod di po ni sang ipon kay pilit-pilit day ni. Try kayan. Pasok ko tinidor ka. Hindi ka mukhaan, suhay. Lagi kayo mukha. Suhay pag na sila may suman. Pagdag kayo na door dali. Mamanday bukayo, uy. Beauty niyo. Ay, bukayo? Ito bukayo pala. Dali ba suman? Oo. Asa di ang mata? Nahilang lang. Ha? Hi sa vlog ko. Hi. Hindi mapugas yung batake, di mo kaon. Malapit ma. Talaga nila kausa joke sa to. Manasas papare mga remo. Pangutang sa pare sa vlog la. Yan sa mare. Pangutang na. Puntan pan ma. Unsa ka mo rin papare. Papare ko no, ano sa kuno kamare. Mayit na ka? Kagang gusto sa. Hi. Hi kuno, nga Saliana. Salamat di ko manang hilin kay gitagaan ko bulanghoy. Hawa. Hi guys, good morning. Maghimo di ko og snacks guys. Kaning bulanghoy hang lutuon. Way lingaw. Way lingaw rong buntaga.
Wala tema. Love you. Masakit sa lima. Muli na. Patra ni kabuok. Bulang hoy. Alay. Puti ra ba di ay siya? Di siya yelo. Ang tama na ninyo. Mukhaan ka na ne. Mukhaan ka. Lami man eh. Mukhaan ka bisagin sa. Mukhaan ka bisagin sa ilo ni mama kaya makatilaw ka. Hindi mamili. Dapat mukhaan ka. Yung sa ilo mama mukhaan ka. Wala tema. Sabi mo. Naning bukad nag-init. Uwan doon mo. Umuwan ba ron day? At luto kong snacks. Ay, bukad na init dayo. Uli na ta. Uli na ta. Mora man eh. Guys. Tara uli na ta. Kanang bukad nag-init. Wala tema. Love you. Tara uli na ta. Kanatong bulang huy guys. Atong nisgang bangguron. Nga nihang banggurang gamiton. Sabi? Tanda ni ha. Malamig ni. Hindi mo ka. Napahinga na ma? Ano man? Di bargan kay maglasig ko maglingkod. Wala tema. Mas lami itong bulanghoy nga color yellow. Katong pilit nga bulanghoy ba? Kuha na nga na ron nga bulanghoy. Nay, nga rin nay. Tanawa nay. Bangun ang nga na lagi. Nga rin pabanggura na. Napa ba ka rin bulanghoy ng yellow nay? Katumpara sa atong bulanghoy sa una bang yellow? Kanang mura sa pilit ba? Kung lang ako na kang pulutan. May na akong sunod na pulutan. Bantay ko sa kahag sa bungan. Naghanap na. Tay, patanawa ko te. Ay, gamay naman ako. Kurma na. Kuan man, maruya man eh. Mura na pitong te. Unsa day na? Maruya, may tawag danis Bisaya. Kaya pa ka nakatilaw? Akot patilawan. Ang tanong mo lagi ka na ho? Hindi, galo kasi may buhat. Kay kanang bulang huyaw, di mo lutuon. Sunod dadaw, masayang na ni. Paano man ni, maito man ni. Ano itong sa una, katong kanang balanghoy, makahilo, nga naman sad na. Siguro ko nung nabuwad na itong init. Makahilo man. Makahilo mo ko rin yung bulang huy. Sabi na itong hilo. Muna, mga tukong kawag balanghoy, tukot atong storya na nga hilo sila tukong balanghoy. Katong Dennis Buhol na hitabo. Lamo ko ito'y labutang kemikal. Nahiluan to. Nabutangan to si Jaguan. Ako, abay ko kag balanghoy, yun ang kahilo. Gibalita bitaw to, naghanag mga nangamatay. Siguro mga 2010 to. Ngayon na. Dami tubutos mabini. Mga bata to Lagi. nakatawa.
Hindi ka ning bulang ho, di po ni basa-basa ning luto na buwan na sa init. Kaya makahilo na po. Ano sa larong orasa? 11:20. Nasigar ka, Day? Ginuwas pa po. Yung pa ako, Day. Wow, okay na nila po. Naghamos pa ang dagway. Lalagay nilo ng motor. I'm so excited. Yan, diba? Malap yun, ma. Nakita ko namin. Oh, hindi pa ka mag-lunch? I'm eating my lunch because it's 11:30. Una na ko ni Dukaan. Namira ba, Jud? Dahang pakitan diya, sinasudan. Humbang nangka. Iparisan og ininunan. Nga. Galunggong. So I'm looking for Bulad. wadbu. Waa. Ano ni mga sidas probinsya? Ano hakog dahon sa kakao? Andiyan lang mga dyan pakita, basta gayon. Hindi ka daw kag-uod. Now and forever, it's a beautiful life. Oh, it's a beautiful life. Aga mong silingan guys ba? Magpatugtog grabe. Abig ngay disco. Sakop di tibok barangay. Nagali ko rin reklamo daron. Ya guys, manginahanglan di po tagdahon sa kakao. Naman natin butangan. Forma. Ano na sila? Pus dia. Ano ini? Siapa yang trabaho nito? Hindi na makanan lepo ng email dito. Ito sa inyo, saan na siya? Ngay. Dua-dua tadani. Ay humbuan to na. Ikaw naman, boss. Ang balan ni Randa. Dua ko yun eh. Dahon sa Isa na ni. Chinese. Isda. Ako sana. chicken. Very much. One. Ano? Kanan na laman na. Kasama takadawat na binukan. Ito ni May. Iko. Hindi mo gunas na sa imi gunod sa manok. Bukong na ka. Ang Unko. ganahan ni imi yung bukog. Nung galing cellphone natin. Kuha ko kagkuhan iring. Tawon naman dito. Ang gatong kakao, ato ni siya nanahan. Kakao. Dahon sa kakao, Kasama na rin. ang hanglutuan. At na tayo may snack. Lain na po, di na po paan at ang snack. Sige naman magkapaan. Maruya. Maruya. Lang mo. Ano maruya? Kung kasama niya sa gahit na. Mukhaon si. Hindi maruya. Kamukhaon din. Pada ko saraya na. Pagpag ba na maruya? Ha? Pagpag. Mabugaw ni si Ja, hindi na ni Crispino.
A few moments later. Maluto na siya guys. Na masiparit na siya. Mahawa na siya. Kasi mo tilawan eh. Lain kay lipstick ko. Kailangan na buntit. Di ka na malanag ka na nito. Hindi ba? Kala ha? Kamay ra ka gurang tilaw kay bong carbs ni dagi fried pa jud. Na malagi pa Tabaan yun. niya, Temi. Na may sugar. Pagod mo ko dari, Temi. Butang na ba dyan sugar? Kaya ra ate. Hindi na mo ko dari, Temi. Ako rin kaon sa mga ko rin. Crispy no? Kamay man crunchy. Crunchy Wala din. pag Crispy. maruya ka nang. Pareho na ba crispy crunchy? Kung sa eskwelahan, maligya. Taon na gamay pa ko. Nga niya. Ikaw yan ah. Nag-graduate naman si Zentat. Amani muna. Wala, Temi. Kani hangal mo ng steam. Hindi na kumuluto kay kuti. Jadi pa Ito eh, nagaling. pati kay. Pati lang. Kaon da. Muli siya magkakaan na ni kay. Ngipon. Nabitaw. Hindi ko Kami ganahan. ahanam ng buto. Yung mo kadaot. Naruto mo kami. Kanang ni crunchy na. Dalawan be? Tilaw na rin. Ah, nagluto Jan ulit Mark. ka. Nagluto ulit ka. Kagamay naman na. Lagi ba dyan? Dalawan. Kanto? Namin lang. Tama. Lagamo ano, lagamo. Sila ba dahil? Ikaw na yun. Mangutin be. Ba't pa siya nag-usap dahil? Gamahulog na lang mo ron. Tama! Bas-basi kay. Nabot ka. Dali. Yun. Tilaw. Crispy. Hindi mapos mo yun. Matilaw kay. Dapat dyan. Grabe mag-dinis sa minyo. Ganot. Bas na ko. Hindi na makaon. Tingnan mo ate gumurot na. Hindi ka pag na mo. Ikaw rin eh. Hindi ko. Kung ano sa kuyo be? Ako rin nagluto nga. Pero di ko ganahan kay gamang gumipon. Hindi. Yung kami. Gani na. Ano ba niya? Kami lagi sa mga ngipong tao. Lago mo ba? Pwede mo di ka sulabi na. Luway ko. Alam mo na yung steam. Awang luto gutro. Nata. Yan, aram. Ganyan siya pwede siya. Ilugan. Wow. Yung tsura. Ganyan siya pwede na rin. Ibutang nas dahon nga ni. Hindi pag nisawam na nis mantika, ibutang Pero na. hindi magustag ba? Pero mabuwag, mo separate po na siya. Huwag makuha na. Luto. May adyo ha. Ibutang ni mo. Very good. Kami dito ano? Kami dahil. Ikaw ang gusal yan na. Malapit nyo ba? Hindi na pagod ya. Hindi na pagod ko din. Yung isiyos. Alala mo na yung gumanon. Mana, ano rin? Manay nga. Nang manay sa mana. Kanang manyan habit ko na. Kanang di mabila sa. Wala di manyan habit. Kanang ningas ko gun. Oo, natawag na. Na may tawag. Mamaduras una. Di na tiwas na. No. Habit nga po na. Habit ka din. Adyo pang Hindi gagawin. naman yan habit. Lain man naman yan habit. Kaya mama nagundyaw Adyo dyan. na kaya madaot yung mga. Daw sa promi, ha? Lagi ha. Hani ba rin dahurot eh. Masig ba? Kakao. Abi mo gulay na. Parang gikurtehan na no. Kakao kay. Hindi ako gusto ilang Nga ni ikaw. guys, butang nga dyan hawiranan. Coba ano ba tayo Kay, isang dahurot? gamo kay hawiran na Ano ganda. na mo ko dari, Temi. Gahian ka? Igahian naman na. Kaya gajang kuhan, dagan man ay langag. Ano na mo ko dari, ma? No. Lagubtob no. Sweet. Hindi na ko kakawin. Kami nabenta. Wala dyan ko nakasilipi. Ha? Wala dyan ko nakasilipi. Katulang ganina. Nalaboy sa ko sa naong. Kailan din? Magsilpi ang tako. Boy sa ko sa naong. Lumipos ko sa silpon. Lagi. Ano yung mag-filter ka? Gamitin filter. Hindi gihapon. Kung pagpiltiran, kaya marong uwingig. Ikabuisin. Di ba sana natin? Sige, pala malagi ka nga nung ni-enter ka nga ni. Sabi ko isang gaho na. Pwede huwag daw bag dyan. Linginan na rin eh. Malubag tumod. Maarang mo na. Dahil siguro pangut. Maarang mo na ito. Gaha.
Iya, alaman ni Ate Matu. Bata. Bagjang. Yung tiga-tiga kali. Ito, grabe. Di na po. Kakainin pa ko pero bawal na. It's too sweet. Iyan mo, saan ka doon? Baka nakakalan mo ko yan sa una. Skulahan. Balik guys, skulahan nga ni, piso. Pisong aping. Mamaya ko nga eh. Kalimot na nag-ipod kay Dugay naman. Mura man po ni galang-galang. Mating-tingog. Grabe itong kuan. Galang-galang, lang ito. Pero morang good kay bulang huy mabud. So maning water nga wag i-drink. Water. Kuwangan pa man ko. Ay, kagate. Yan ay kagya. Lamig. Nako. Ako kami ko sandali. Yung tiga-tiga kali. Hindi yan. Arang cute ah. Tiga kali. Ano nga mo ka? na mo, tayo no. Hindi mo siya nito. Ay, libre na kay. Kamuti. Yung panit, ihatag sa iro na. Nasiga na. Pumunta